another day. Ug another tiradang binatangka na po. Karong nga lawa, bintahagin na tayo amigo nga tunay. Uyanot man na ilang ginatawag, sama ng electrician. Andam yun mo rescue sa tuwa ug magkalisod ta. Sama ng mga inani nga nagkarambol-rambol lang wire nga wala na tarong ug wala na andam. Nagubot pa sa lukot. Gani kay natay tunay na amigo. Willing mo tabang sa tuwa ug magkinaunsa. Isa katawagan lang na nadayon. Unya kini atong project jury kay complete design niya. Kay dili lagi tagabalo mo electrical kay hadlok ni kita magkurintihan mo ram tagwapo aw nanawag na ta sa tong amigo na si Mr. Anay to the rescue mura kay Wonder Pets nya pasiganahan ka Alex Works.